Hello, World Philippines. Mo ni ang akong magulang si Inko Rimando ko ino nga adunay gibati nga stage 4 cancer. Akong ipa initan guys kay para kuan gusto siya nga makakita daw kunog init. Sa umang yun nga sakay siya sa kuan wheelchair niya. Rough road man kayo. Di man pwede kay maplat ng wheelchair na la, maplat man. Dere na gid sa gawas. Gusto siya madto dito sa layo. Nya di man makadaog ang kuan wheelchair. Wa naman. Dire lang gid mi sa atbang. Sa atbang sa balay lang Brad. Ang bayaw chairman Junax Acapulco. Sige batiin ko. Okay ra? Unsa nga kaya mukat? Kasi taon-taon pa silong. Ha? Taon-taon pa Tara si Mano. Lagi. Taon daw kuno pasilong kay saan man gyud. Nagluya mo gid siya. Oo. Luoy lagi in down. Smile. Ana pod. Ana yapon. Bahalag nagkalisod sa kinabuhi basta kay na ba? Naimukol diri guys. Diri. Nya diri. Wala na. Ibalhin dari ay. Ikapos na eh. Nikupos na. Ibalhin dari kita. Kung maulian ni siya guys, siya mo yung pinakatao nga pinaka swerte sa tibok libutan. Mga tao. Kay musukol mo gid siya. Musukol gid yang kalag. Nga diid mo Sabi kay minong. diid mo biya. Ning kamot gid siya gid. Lami magigaipuyan ng kalibutan. Ba? Ting lami agad. Mingaw na kuno siya inom og Red Doors ba? Oo lagi. Tanduay pod. Dili. Red Doors. Lami ang Red Doors lagi. Okay. Saan man yun? Silong mo. Pasilong daw kuno. Sige, bye-bye.